Kristo miingon dinhi nga gitagaan ko kamo gahom sa pagyatak sa bitin, pagyatak og tanga, og paghingilin og mga yawa. Motuo mo ani? Motuo mo nga kita gitagaan tagahom sa pagyatak og bitin, pagyatak og tanga, paghingilin og mga yawa. Tuo mo dili? Husga. May. Niya, wa na mo ron mahadlok og bitin. Wa na mo mahadlok og tanga. Di mo mahadlok og yawa. Mao na. Nituo ta pero mahadlok. Way kapuslanan. Una, ang atong mga guardian angels, mauni siya ang gada aning mga gahuma. Naa niya ang gahom sa Ginoo. Kay kanigong mga anghel, mga alagad ni Ginoo, mauni sila ang magpatuman unsay gustos Ginoo. Nya mo nang gi-assignan tas Ginoo og anghel aron nga unsay atong gikinahanglan ihatag dayon. Kakita mo nang duwa sa golf. Kanang magduwa og golf ba? Ako di man ko kamao ana. Pero mutan-aw ko usahay. Labi na tong na idol to nako si Wood, Tiger Wood. Oh. Bago ko kasabot unsaon nila pag score. Pero ang ako lang malingawan kay ang player na ay tigda sa iyang katong iyang para ihapak. Sa tawagan na niya? Kadi. O, tigda. Di siya kapadayon sa iyang duwa basta wa tongga da. Mausa na ang anghel magbalantay. Naa niya gikarga niya samtang galakaw ta aning kalibutan, nakigbugno ta sa mga challenges kalibutan. Di ay gada sa tanang solusyon. Ngita kag kwarta, adiya. Ngita kag good health, adiya. Ngita kag wisdom, adiya. Ngita kag gahom, adiya. Diya gida tanan sa anghel. Kay ang tanan naa mas Ginoo. Yang Ginoo gihatag man niya ang tanan ngadto sa iyang anghel nga magbalantay. Ang nakaapan lang kay di ta mangayo. Ang kanang kuan kanana ang gadua magpili man siya tong iyang ighahapak. Gay ko anabi. Nya katus ang iyang kadi kamao sa to mo na mo advice pod moingon pod usahay ang player bisag kamao siya tan-aw nimo. Okay di ganion ako. Mo advice po gamay mo na ang atong anghel magbalantay muhonghong sa na nato musulti na nato. Ang katong mga Israelita pag-travel nila padong ngadto sa Promised Land, paggawas nila sa kaulipnan sa Ehipto, nasa Book of Exodus, niingon ang Ginoo, magpadala akong anghel aron maggiya kaninyo, pamati og sunda gayud siya. Nya mo tong dunag ito sila anghel nga magbalantay. Nya si Moises adto siya mangutanas anghel. Ano na, abot gid sila Promised Land, taliwa sa daghan kay kalisod. Nya kada supak nila mahimo dayon silang alaot, mga matay, masakit, mabihag sa kaaway. Mo na gihisgutan ni Propeta Barok sa unang pagbasa, tungod sa atong mga sala nahimutang alaot. Unsa may sala kanang supako nimo ang sugo sa Ginoo. Kanang musupak ka sa imong anghel nga magbalantay. Parehara ko nas mama, magbantay ka sa imong anak, ikaw mo i-guardian. Di ba? Nagbantay mamunos yung anak no. Adi nyo bantayan? Bantayan, ay naunsa. Pero ang bata mo kat gyud, bukat-kat mo ambak gyud, aper ting alauta mabali ang tiil, mga pangos ang naong nya moingon ning mama, ikaw magud giingnan ti ka nga ayaw anak diha. Ana,
Nya suko-suko dayong mama kay nayawaan na sad. Pero sa imo tong pagbantay, ingon mo, dagko naman na naman ay buot. Unsay na ibuot? Bantay gihapon. Tanawa, ang mga dagko karon, hala ni suyop na, ana. Unya, nataghapan ra ba, natukhang, patay na yun. Ingon, ngutkot kasi mungupas tilag, ni patuo pa lang nina kung bata. Giingnan akong hunong nalagian ng imong suyop, wa yun mo hunong at tanawa ni karon. Igo na lang mo ana ang mama, pero ang mama or ang guardian, wa gyud mahimo basta kitang gibantayan magtuman tas atong gusto. Pero timan mosupak gani ka sa nagbantay nimo, patay gyud ka. Kana mga babae, ingnon sa inahan, ayaw sa day anang uyab-uyab bata pakikastanan nya kana bang imong giuyab no tan-aw nako taphaw kay ignaong. Wa gid nay klaro. Nya mingon love man ako siya man. Ana ba. Tanawa di ba igdang tag mga pila ka buwan magluspad na. Tuana gasuka-suka na, hilak-hilak na, kay gitukhang nya pagburot gibiyaan. Muhilak na lang sa dang mama, ikaw baday naminaw pala kita kanako, di jud unta ka mapunta ani. Ana no? Nya kamo moingon sa mo pader ay lagi sikit anang madre pader kay kuyaw kay nastanan sa isos pahari gug ko. Ano butang mahadlok. Tuana gasuka-suka ng madre. Tanawa pader, tanawa di baliwat kay nimo. Naminaw planta ka namo pader, wa palanta ka magpagahi sa imong ulo, wagid tani mahitabo. Dili unta mga matay ang imong bukasyon ug ang bukasyon sa imong igsuong madre. Di ba? Kung kita kamautang mubantay ug muhatag og kaayuhan sa atong gibantayan, labaw na ang atong guardian angel. Karon unsa may inyong kuan kana na ang relasyon sa inyong guardian angel? Nindot, suod mo o dili? Suod. Di mo maningkamot og supak? Naningkamot mo pagsunod sa inyong guardian angel o naningkamot pagsupak? Naningkamot pagsunod. Nya moingon inyong guardian angel, kuhaan ang inyong koral kay nakaali na nas inyong silingan. Maningkamot mo bungkag sa inyong koral o maningkamot gyud mo og palig-on sa koral? Tubag. Awa pa mo ingnas inyong guardian angel nga tangtanga inyong koral? Duha ka tuig na manggani kong sige giyaw-yaw. Ang akong guardian angel mo'y nagsulti nga iwali ni. Unya og maminaw sila maluwas. Nya naminaw na mo. Mao na huot lang yapon atong daan. Ano man di gyud muhatag og sakripisyo aron manindot ang agianan sa publiko. Parking lang yapon. Na diha tukuran lang yapog tindahan ang kilid sa daan. Anha pagid i-parking ang motor, maghuwat kitag mabagiran aron magsuko-suko dayon. Di ba? Ngano wa man ginato padaki, ngano wa man nato hawani. Ato naman nung alihan ang agianan aron mo pitos nya ipasangil din nato tungod kay ako ning puder. Ang guardian angel maoy mo patuman unsay gustos Ginoo ug ang gustos Ginoo kaayuhan sa tanan dili sa atong kaugalingon. Mahimo na gitang selfish, kaaway na ta sa atong anghel nga magbalantay. Kay ang Ginoo dili selfish. Ang itudlo sa Ginoo dili sad selfishness. Tanawa ng Ginoo, awa na diri. Napay picture. Nasa gamay gibitay. Dako kayo atong ibutangon niya. Atong gitarong-tarong haron mo nindot siya tan-awon. Kanang gihimos Ginoo mo nay gusto niyang atong sundon. Nya daghan kay nato wa kaila, wa kahibaw nganong gibuhat nas Ginoo. Mo nang ningos Kristo sa atong ebanghelyo,
Nagpasalamat ko kanimo amahan kay imong gipadayag sa mga way kahibalo. Kinsa man yung mga way kahibalo, mga pobre, wa ka eskwela. Ngano man ang mga pobre dali kayong tudluan. Ang mga pobre dali kayong tudluan. Ingna pahawa mo dinhi kay ako na ning yuta, mo pahawa dayon. Ang mga dato ingna kuhaan ning imong kural kay dako pa man ang imong nataran, iirog ning adto, mo irog. Oh, tanawa. Ang pobre pabalhin-balhin og puyo, balhin. Mao na ang mga pobre magidaog-daog, pero sa tinud-anay wa na sila magdaog gidaog-daog. Unsa man, nahimo silang bulahan. Kay bulahan kamong mga kabos, kamong dili hakog sa inyong mga bahandi aning kalibutana. Bulahan mo kay dali ra mong makaadtog langit. Dali ra mong tudluan sa inyong anghel magbalantay. Kana bitang mga anak nga bugo, kana bang bugo nga anak ba? Dali kay suguon. Kana bang dili kay bright ba? Pero kana mga bright, kanang portig yung bright ha, portig yun ka, witi mo tabi, pagka mayuhang mo reklamo. May patong bugo kay magsila, bitaw. Kanidong sayop manidong, bitaw, bugo magod ko. Sige matudloy ko unsaon eh. Pero katong bright, unsay sayop? O kakaibaw ma, makadidiya, ako ning gitud ano yan. Abisa kami mga pare, kana mga pare nga medyo bugoon, dali kay ibalhin og parokya. Tigyon mo reklamo. Okay, bisya. Wag reklamo. Pero kana mga bright is tanan, kana mga pare nga doktor og kuan, doktor niya summa cum laude, maglisod ang obispo og balhin oy. Mas bright pag us obispo usay, ang bisya pa mo hapit ibalhin. Oo na, kami sa diri mga bugoon sige lang kanala patuyang lang gyud, naa lang gyud na sila diha. Pero usahay biya kining atong kabugo, kini bang di ta kayo mo reklamo kay magpatudlo gid ta? Mahimo ba yang tuburan sa tumang kalipay? Istorya ming Monsignor Ruben bahin aning kapilin ha. Nakunyor kami ba nila Father Lindon nganong kita ra may gakumbati o solicit ani nga para magkani sa Archdiocese. Nya ingon des Monsignor Ruben, ay Father Sian, ayaw na lang ana huna-hunaa, ato na lang ning buhaton unsay atong mabuhat kay kahibaw na bitaw kas atong mga igsoon busy sa tao na sila sa ilang parokya. Buotan sa kay Monsignor Ruben, ako sa kong huna-huna, kita ray daog-daogon dili mapailag. Sigog yaw-yaw ba pero pag ingon niya, ay ato na lang ning buhaton kay mabuhat ra lagi gini. Amo to, nisunod na ko niya, sige nyor, ako ni hunongon akong project. Nya unsa may nahitabo karon? Di pa lang ko mo report karon, pero sa akong record dito sobra na 30,000 slots ang nahalin. Sobra na sa atong gitarget nga 29,500, less than 2 months. Nya kisa may nagpatuman ana ang Ginoo ni ngadto ang mga anghel nga magbalantay, nagsabot-sabot sila siya kanang imong gibantayan diha ingna ra guna nga padunita. Ingon sa anghel magbalantay, gahia sa giug-o noon. Ni siya abalhin nga to speak, aton sa siya communicate speakers kay kanang mga anghel nga magbalantay, makaistorya ra man na sila bisag haen pa na dapita, di kan communicate, lupig pay cellphone kay wa na kay load, di na makaka-communicate. Pero kana anghel magbalantay, mag-istorya ra na sila. Dasiga ra nang imo diyang gibantayan kay ubay-ubay man na yang sobra. Nya ingon sa tong usa, kaning ako ay kay buutan kani akong gibantayan bisag labandira ra mo kuan gyud naagi say hunahuna nga budunit. Sige dasiga aron makadunit gyud na. Nakadunit yung mga labandira, ang mga maid, ang mga tricycle driver, ang habal-habal driver, taxi driver, mga sales girls. Gahapon din ingon pader, gahapon pag yun nako nakuha ang sweldo nako na maningkamot yung kuron pader bisag kapoy akong lawas mangita jud kog asa ko ngadto Palawan pag abot niya dito sa Palawan ganing taas pa jud kuno kay linya gid siya maayo siya pader human sa akong paningkamot nakadunit jud ko pader 40 gid akong lipaya hago kuno kay siya
Nihago og maayo, wa matog. Nihago og maayo kay magpadas iyang pagpalit og slot. Kamo, naamo anang batasana. Oh, hibaw ko nga kamo, labaw pa mo ani. Nga naman, sige ko mong simba din Mo na ang nagsigig simba din nga wa gyud kapalit og slot, wa na maminaw sa guardian angel. Lagi, sige nagsupak, simba na gani itaw. Hugay tas kulikta, papiliton pagitana. Sobra na sana ay. Aka na, mao na sila. Mao na yung mga masinupakos guardian angel. Napay nagsigig tawag nako, tulo naman tingin kaadlaw siya siging tawag. Tuas gawas nasod ba? Padirong sawa mong gipagpadala na kung to ato siya Western Union. Iya man gipa-pick up nako, hala, di ra ba na pwede, di na jud ko ka-pick up sa Western Union. Nibalhin sa siya nga tos manigram. Padir akong gibalhis manigram nako, hala gibalibara na tos manigram. Pati na ganyang hagua. Karang gagabi ingon siya. Ako na lang yung gihaguan padir, di man jud ko kamao aning computer. Aga online ko diri sa akong pertig yung dugaya. Kuno niyang kumbate, karon kuno na-send yung kuno niya. Pertigin niyang lipaya nga nakapadala na jud kuno siya. Balig 10 slots. Wa siya kibaw nga mas nalipay ko. Nya porti niyang hagua. Pertig yung hagua. Naku, kanibang mga tao nga magsakripisyo para makatabang siyang isig katao, di na basta-basta. Mauna ang batasan ni Kristo nga nagsakripisyo para sa atong kaluwasan. Kinsa may mutudlo na to ang anghel nga magbalantay. Na kamong naminaw nga nakapadaghan aning atong halin, congratulations. Matud pa ni Kristo, ang inyong mga ngalan napatik na didto sa langit. Ano man mo mupakpak? Pakpak yan. Kanindot, anak. Kamong wa mo palit, nga naay ikapalit, hibaw na mughain ang inyong ngan napatik. Anindog na ta sa nakapalit.